si Jesus. Dunay panahon sa atong kinabuhi, dili niini nga kalibutan atong makita si Jesus. Kaingon sa Biblia, ang Dios Espiritu, ug ang magasimba kaniya, magasimba kaniya sa Espiritu ug kamatuoran. So dinhi niini nga kalibutan, dili nato makita si Jesus. Apan ang dapit nga diin atong makita si Jesus dito unya sa kalangitan. Unya ingon sa atong giawit, o mahimayaong takna kung makita ko siya, si Jesus nga manluluwas na higugma kanako. O mao ni ang kamatuoran, no? Nga si Ginoong Jesucristo ang manluluwas na higugma gayud kanato. Di na ta maghisgot kung unsa ta kadautan. Apan ingon sa Biblia, despite sa atong kadautan o mga sala, iyaha gyud tang gipakamatyan dito sa cross. So mao na kadako ang gugma sa atong Ginoong Jesucristo. So karon nga gabi magadto ta sa pagampo. Let's pray. Kampo ta niini ang pamilya. O Dios nga labing gamhanan, Ginoo, dako ang among pagpasalamat sa higayon nga kami makahatag og serbisyo niini nga pamilya. O Dios, Ginoo, panahon kini sa kasubo. Diin Ginoo si Richard Bongo may panaw. Amahan, aduna siya'y upat ka mga anak. Ginoo, dili nilalim, hilabi na Ginoo sa mga kabataan. O sa kini kasubo, Ginoo nga panghitabo. Apan o Dios, nagahangyo mi kanimo, Amahan. Please, Ginoo, maluoy ka Ginoo sa mga bata nga nabilin. Uban Ginoo sa ilang inahan, nga ikaw Ginoo maga-provide kanunay sa ilang panginahanglan. Tabangi Ginoo, bisan pa Amahan, kini usab nga pamilya, Tanyola family, isip Ginoo, kanimalay nga nag sagubang sa kasubo, bisan pa Ginoo sa ilang financial nga panginahanglan, ikaw Ginoo magatabang kanila. Among pagampo Lord karon nga gabi, samtang magapamalandong sa imong mga pulong, gamita ang imong alagad pagsaysay niini. Imoa kini nga panalangin sa matag usa nga makadungog sa imong pulong unta Lord karon nga gabi. Adunay kalag nga makaangkon sa kaluwasan. Amahan, ang among kinabuhi niining kalibutan lumalabay lamang. Dili kini o Dios magmatter sa edad. Apan Amahan, ang kamatuoran nga kami mubiya niining kalibutan. Apan akong giampo o Dios nga sa dili pa mubiya niining kalibutan na unta ang tao iyahang maangkon ang kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Jesucristo nga libre. O Dios, pakikuban ka kanamo karon nga gabi. Ang akong pagampo Amahan, ikaw Ginoo maga-comfort sa pamilya. Bisan pa Ginoo sa iyang asawa nga akong nadunggan magbiyahe og mga adlaw from Cebu padulong dinhi. Keep her safe Lord, makaabot siya dinhi, makauban Ginoo sa mga kabataan, pagduyog sa kasupanan. O akong pagampo o Dios, ikaw Ginoo magatagbo sa panginahanglan kanunay, labi na Ginoo sa mga kabataan o niini nga pamilya. Itugyan namo kini, pasalamatan, maglauman nga madawat, pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Another hymn, 176. Kung tawgon ang akong ngalan. 176. Kung patunggon 176. Everybody now sing. Kung patunggon niya ang trumpeta nga iya sa Dios, ug ang Dios nung kaadlawon mo abot, mga linuwas sa kalangitan pagtigugon niya, pagtawag niya tuwa man ako. Kung ang ngalan ko pagtawgon, kung ang ngalan ko pagtawgon, kung ang ngalan ko pagtawgon, kung siya magtawag atuwa man ako. May adlaw manhawon man ang nangamatay kang Jesus, pinaagi sa iyang gisnong gahom. Dito sa kapanganuran pagtigumon man sila, pagtawag niya ato aman ako. Kung ang ngalan ko pagtawag,
adunay ang Ginoo pag-aalagaron ta, o kang iyang pulong imantalata. Kung matapos ang mga kahago nato nga tanan, pagtawag niya ato aman ako. Kung ang ngalan ko pagtawgon, kung ang ngalan ko pagtawgon, kung ang ngalan ko pagtawgon, kung siya magtawag ato aman ako. Amen. Salamat sa awit. Ingon pa sa atong giawit. Kung ang ngalan ko pagtawgon, atua man ako. Diin ang Biblia nagaingon, Revelation 20 verse 15. Si bisan kinsa ngalan nga dili makaplagan sa libro sa kinabuhi, igatambo gayud ngadto sa linaw nga kalayo. Dili ni akong pulong, apan ang Biblia nagaingon, pinadayag 3 versikulo 20. Si bisan kinsa ngalan nga dili makaplagan sa libro si kinabuhi, igatambo gayod ngadto sa linaw nga kalayo. Apan kung ang atong ngalan ana sa libro sa kinabuhi, atong ngalan i-roll call pagkatawgon dito sa langit, o kita makasulod sa gingharian sa Dios. Karon nga gabi usa ka pribilehiyo balikon nako no, nga gihatagan ko og kahigayunan nga makawali niini nga dapit. Pasalamat ko sa Tanyula family, namely ang Judy nga naghatag sa mao nga panahon. Gusto na ko inyong masayran sa tanan no, mga silingan dinhi. Kabalo ko nga adunay gitawag nato nga siguro akong paganganlan nga barrier, medyo adunay gap gamay, babag. Usay mo ingon tag baptist, unya kami di mi baptist. Pero gusto na ko inyong masayran nga ning anhi ko dinhi dili ko magdala sa ngalan sa baptist. Dili baptist ang akong iwali kaninyo karon nga gabi, apan maghatag ko kaninyo sa pulong sa Dios. Kay ang mentalidad ng gud sa uban ana na pud sila mga baptist, magwali ni sila. Kumbinsiyon ka sa ilang simbahan. By the way, dili na mao'y among tumong magkumbinsi kaninya sa among simbahan. Ang among tumong karon nga gabi, mao ra gyud ang pag-comfort sa pamilya sa namatyano, subok kaayo nga pamalandungon, but at the same time sa usa ka dapit makaingon pud ta nga salamat nga nakapahulay na sabsiya. Sa akong nadunggan sa istorya nga di na siya makakita, unya lisod na gyud iyang kahimtang, lisod nga kahimtang gyud nang ingon anak. Pasalamat ta nga nakapahulay na siya sa iyang pag-antos. Tinuod sakit, tinuod mubati gyud tag kaguol, labi na sa mga bata nga nahibilin. By the way, maghisgot man gud ta ni panghitabo, ako affected gyud ko. Kay sa akong edad nga 11 anyos namatay ang akong mama, nato ko'y upat ka manghod. Ang among kamanghuran pagkamatay sa akong inahan 6 months old. Kunong kabulan namatay ang among inahan. So sa mga bata kang Japet, si RJ, si Justin ug si Tricia May, kasabot gyud ko ani sa ilang gibati sa kaguol kay nakaagi ko ani. 8 mi kay igsuon, namatay akong inahan 11 anyos ko, ang among kamanghuran 6 months pa lang ikuha ang among mama. So di gyud lalim ang mawad-an o minahal sa kinabuhi. Apan pinahagi sa grasya sa Dios nakalahutay og niya karon nagbarog sa inyong atubangan, dili pinahagi sa akong kaugalingon apan grasya ra gyud ni sa Ginoo. So karon nga gabi mag-awit pa ko sa alawiton, and then paminaw ta sa pulong sa Dios day by day katong baga nga kapo. Ang kinabuhi ko matag gutlo 4 sharp. Ang verse number 1. Everybody sing. Ang kinabuhi ko matag gutlo, may pusong batok sa pagsulat.
ko. Si Jesus gayud ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kasulanan, siyang kalipay ug pamulay ko. Kristo marangal, lawi akong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya. O ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing damhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kalingkod niya kong hatagan, kay kini mao ang saad niya. O karon muli ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang mahulay o ang mga saad, naasa mala ang ulog mo. Baliwala sa mga pag-antos, mudang mo gayud ko kang Jesus. Hangtod nga ako maiabot na sa kuluyan nga isaan mo. Salamat sa mensahe sa awit. Ang kinabuhi ta matagutlo. Ang atong kinabuhi niini nga kalibutan dili gyud magdugay. Gani ingon sa libro sa James o libro sa Jacobo o Santiago, ang pulong sa Dios nagaingon nga ang atong kinabuhi susama lamang sa alisngaw. Pamilyar man siguro tatanan kanang mapamukal tag tubig, maglungag ta, mugawas ang aso nga puti, mo na siya ang alisngaw. Ingon sa Biblia, ang atong kinabuhi susama lamang i-appeareth like a vapor, and appeareth for a little time, ingon sa pulong sa Dios, and then vanisheth away. Mupakita sa dali nga panahon, unya kini mahanaw. Mga higala, usa ka pahinumdom sa atong giawit, nga ang atong kinabuhi matagutlo, naara gyud ni sa kamot sa atong Ginoo. Pag-ingon pa sa atong giawit, ug karon buligi ko Ginoo sa mga pag-antos kong tanan. Dinhi samtang niya pata sa kalibutan, nagay pag-antos. Antos magani ng dato, kita pang pobre. Nagay pag-antos, lahi-lahi ang pag-antos nga atong ginaagian. Pero naay pag-antos apan ingon sa pulong sa Dios, ang pahulay, ingon pa din sa atong giawit, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad anaa sa balaang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, modangog gayud ko kang Jesus. So sa atong pag-antos, naaday atong kadangpan, naaday atong kaduulan, ug dili simbahan. Ang atong kaduulan mao si Ginoong Hesukristo. No, karon nga gabi balik ko nako no, dako kayo ang akong pagpasalamat sa pribilehiyo. Ako yung giisip kini karon nga gabi nga pribilehiyo, privilege na makawali sa pulong sa Dios. By the way no, sa atanan nga mga silingan dinhi sa Emmanuel Homes, si Pastor James paabot kaninyo sa muingon ko nga tingali sa unang panahon na ay ang baptist dinha sa Atbang, na ami mga kapakyasan sad, na ay mga signage gibutang din ha nga uban sa inyo hawa malipay. O muangkon ko ana, ingnan ako si Kapitan gani nga nangayong pasaylo kab tungod niya nga panghitabo
dili man ako gustohon pero naamay magbuot nga taas ato. Pero karon sa inyong atubangan mga ipong pasahilo kung pananglitan na nahiubos ninyo sa amua, dili to kagustuhan ako. Mga ipong pasahilo sa inyo ha. So karon nga gabi ipahibalo na ako sa inyo ha nga ang pagwali namo sa pulong sa Dios buhaton namo ni nga libre. O bisan tag oferan mi og bayad, di mi mo dawat og bayad. So nako nga masayra na sa nagtungod no. Walay bayad ang pagwali sa pulong sa Dios. Kay ingon sa Biblia, freely you have received, freely give. Libre namo ni nga nadawat, libre usab namo ni nga ipadangat kaninyo. So karon nga gabi magbasa ko dinhi sa libro sa Luke, dinhi sa Lucas, makita nato ang usa ka tawo. Dili usa, duha ka tawo. Sa Luke chapter 16, adunay duha ka tawo dinhi nga namatay. Susama kang Richard Bongo. Namatay siya karon, na siya sa itawag nato nga lungon. O pipila na lang kaadlaw, ihatod na gyud siya dito sa interior, dito sa lubnganan. Tungod kay mao man ni ang realidad. Di man pwede nga ang patay atong ipabilin sa balay, ilubong man gyud siya. Apan dinhi sa Luke 16, unsa man ang gisulti sa Biblia nga mahitabo sa tawo human sa kamatayon. Gusto na ko nga inyong masabdan unsay gisulti sa Biblia, dili kung unsay gisulti sa baptis. Dili baptis, dili unsay gisulti sa ubang simbahan, apan unsay gisulti sa Biblia nga mahitabo sa tawo human sa kamatayon. So akong basahon Luke chapter 16 verse 19. Ingon pa sa Biblia, there was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen and fared sumptuously every day. Before ko padayon magampo sa ta aron masabtan nato ang pulong sa Dios. Amahan, dako kaayo ang among pagpasalamat Lord sa kahigayunan nga makawali sa imong pulong. Gamita kini Ginoo nga panahon nga masangyaw ang maayong balita o kandama ang kasing-kasing sa matag usa Ginoo nga makadungog karon nga gabi sa imong pulong nga unta o Dios ilang masabtan ang imong plano sa ilang kinabuhi mahitungod Ginoo sa kaluwasan. Ginoo, si Pastor James walay mahimo. Ang akong kaalam kulang, dili kiniigop sa pagwali sa imong pulong, kaya ang imong pulong dili matugkad sa ordinaryo namo nga huna-huna. Apan mo Dios akong pagampo nga pinaagi sa giya sa balaan nga espiritu. Iyahi ang matag usa nga masabtan ang imong pulong sa simple nga pamaagi. Gamitan nimong alagad pagsaysay nini ako kini pangayoon pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Now, dinhi sa Luke chapter 16, ingon sa pulong sa Dios, adunay usa ka taong dato dinhi. Nya, nagnanaw-nanaw ko sa palibot, akong gitanaw kung nabay dato. Murag ako may dato dire. Bitaw. Malikinomedya lang ning ato, no? Pero ingon sa Biblia, adunay taong dato, o kining taong dato ingon sa pulong sa Dios, nagsulog siya og purpura og pino nga lino og anaa sa hayahay nga kahimtang matag adlaw. Dili ba gapaning kamot man sabta mo trabaho bisan pobreta nga nang hinaot nga unta mahayahay lang ang atong kinabuhi, di ba? Bisan pobre tuod ta pero di ta gusto mapabilin sa atong pagkapobre. Naninguha ta nga unta maarang-arang sunod tuig. Karon daghan kog utang unta sunod tuig. Kanang mas daghan pa yun. Dili na mao, bitaw. Gapaning kamot nga karon ako utang unta sunod tuig, impas na nako ning nga kanang luwag-luwag na pud ba ang atong pangabuhi, ang atong pagpuyo. Unta mahuas pud sa utang. Gusto gyud ta nga maarang-arang ang atong kahimtang. Sa bersikulo 20, una makita nato ang taong dato. Ingon sa Biblia, kining taong dato hayahay yang kahimtang, nagsulob siya sa mamahalon nga mga biste. Og hayahay iyang kahimtang matag adlaw. Bersikulo 20. Og aduna usay tawo nga makililimos nga gipanganlan sila Lazaro nga naghigda sa ganghaan sa taong dato. Unya ako na pong gitanaw sa palibot, nabay makililimos.
Why dato dire pero pasalamat ko nga ko'y makililimos. Kung sa maning makililimos, ang ban moingon nga adagan na sa kugon kanang badyaw. By the way, kanang badyaw dili na sila makonsider nga makililimos. Nang limos na sila. Sa Biblia, ang buti pasabot sa makililimos, ingon pa sa pulong sa Dios, naghigda na lang siya. Di na siya kabarog. Ang taong makililimos, naghigda na lang siya o wa na siya mahimo. Pero di na sa kugon makililimos di aptik man. Mga baskog pa maglawas, di ba limos lang. Pero ang description sa Biblia sa makililimos, naghigda na lang o wa na siya mahimo. So mao ni ang makililimos sa Biblia. Iyon sa pulong sa Dios verse 21, unya kining tawo nga makililimos nga naghigda sa ganghaan. Unsa ning ganghaan? Gate to English. Mas may English no kay kasabot pa ta gate pero Bisaya ganghaan murag. Isod man sabton. So sa English, laid at his gate full of source niya. Tanaw rin ko sa balay ni Judy. Naay gate. Ingon sa Biblia, ang taong dato, naay gate. So kung natin tayo gate, murag dato na sabta. Pagkayahay, dato lang. Dira no? Pero mamay ingon sa Biblia, ang taong makililimos naghigda sa gate sa taong dato. Puno siya sa mga kabahong. Kunya ingon sa verse 21, kining taong makililimos nagtinguha nga makakaon sa mga mumuho nga nangahulog gikan sa lamisa sa taong dato. Wala man siguro tao dinhi nga gusto makakaon og mumuho. Kay maninguha maningkawot kayo da mangutang sa taram sa makapaytag sa kilong bugas. Wala man siguro nagtinguha nga makakaon og mumuho. So why makililimos? Ang makililimos sa Biblia naghigda, wa na siya mahimo. Kunya gusto siya nga makakaon og mumuho nga nahulog gikan sa lamisa sa taong dato, which wala ko'y nakita anak dinhi karon nga gabi. Luoy kayo iyang kahimtang. Ang iyang gusto, wala siya makakaon. Ingon sa Biblia, gusto niya nga makakaon atong mga mumuho nga nangahulog. Kasayang sa mumuho na hulog. Unta makaon to nako, pero wala siya makakaon. Unya ingon sa Biblia, tinguha siya sa mga mumuho nga mahulog gikan sa lamisa sa taong dato. Gusto niya makaon. Dugang panihini ang mga ero. Tora. Ito. Ay mga ero. Bengko kayo. Nasa asliyo. Ingon sa Biblia, dugang pa ang mga ero nanuol og nitilap sa iyang kabahong. Pertigyong luuya ang kahimtang sa makililimos. Nga bisan pag-abog na lang sa ero nga nitilap sa iyang kabahong, di na niya mahimo. Himat yun nagyud siya. Nga pagduol sa ero, mitilap sa iyang kabahong, wa nagyud gani niya nahimo pag-abog. Diba kung tilapan mo sa hawa! Ay, delikado ba yan? Marabis niya ka. Pero ang taong makililimos, wa nagyud niya naabog ang ero. Gitilapan ang iyang mga kabahong. Verse 22. Og kini nahitabo nga ang makililimos namatay. So ingon sa Biblia, ang makililimos namatay. Tingali maghuna-huna ka, unsay gikamatyan sa taong makililimos. Unsay mo huna-huna. Tingali mo yung ka nga, namatay to siya sa gutom. Kay, wato siya makakaon. Tingali, logical nga, huna-huna mo yung ka nga, basin namatay itong grabis. Kay, kitilapan sa ero ang iyang samad. Basin, kagutom o rabis. Pero wata kabalo unsay iyang gikamatyan. Apan, namatay siya. Dili sa kalibutan, lahi-lahi ang matang sa kamatayon. Pero ang punto mao ni, muabot gyud ta sa kamatayon. Sorry. Ang nagwali sa inyong atubangan karon miaging bulan, hapit ko mamatay. Nahulog ko gikan sa atop sa second floor. 21 feet ang akong gihulugan. Hapit yung ko mamatay. Pagkahulog na ko, nimpiyong na lang ko. Kaya abi na ako, ginikbatan ako, na nako sa lungon. Pero gikaluyan pa sa Ginoo si Pastor James. Wa pa ko mamatay. O gani sa akong pagkahulog, gikan sa atop sa second floor, nalang ko'y samad sa akong tiil. Apan salamat sa Dios, wala ko mabalian. Kadungan na ako sa ospital, nagtaod lang siya og ceiling. Ning tungtong siya sa damba niya nga 6 feet na hulog. Balik yun ang iyang kamot. Dungan mi, nagsunod ni og x-ray. 6 feet iyang gihulugan, balik yun ang iyang kamot. Ako 21 feet,
gisalo ko sa Ginoo. Kay kung wa pa ko gisalo sa Ginoo, tuwa na unta ko karon sa lugnanan. Pero gikaloy-an pa ko sa Dios. Amen. Mga higala ang kamatayon mo abot yun nato. Di ka mulingon nga baskog pa ko, dugay pa ko mamatay. Daghan og baskog nga nauna pa sa pasyente nga iyang giatiman. Og mao na ang realidad. Mga higala ang kamatayon dili angay kahadlukan. Apan ang kamatayon angay nga atong pangandaman. Nganuman, kay kun mamatay ka nga dili ka andam ingon sa pulong sa Dios, impierno gayud ang imong padulnan. Adunay panultihon nga nagaingon, hell ang impierno usa ka giandam nga dapit sa tawo nga dili andam. Apan ang langit inandam nga dapit sa usa ka tawo nga andam. Ang pangutana, kun pananglit simba ko lang, moabot nato ang kamatayon. Andam ba ka? Kabalo ba ka asa kapadulong? Ingon sa pulong sa Dios, aduna lamay duha ka destinasyon. Ingon sa Biblia, ang taong makililimos na matay, pagkamatay sa taong makililimos, gidala sa mga anghel sa sabakan ni Abraham. Pagkahayahay, pagkanindot, kaysa dihang namatay ang makililimos, gidala sa mga anghel sa sabakan ni Abraham, dito sa langit padulong ang taong makililimos. Pero ingon sa pulong sa Dios sa sunod nga bersikulo, ang taong dato usab namatay. Dili garantiya ang kamatayon. Makililimos og dato mamatay. Apan ingon sa pulong sa Dios, ang makililimos gidala sa sabakan ni Abraham. Apan ang taong dato gilubong. Bersikulo 23, og didto sa impierno giyahat ang iyang mga mata nga naa siya sa kasakit, og iyang nakit-an si Abraham nga tuwas sa halayo, og si Lazaro nga tuwas sa sabakan ni Abraham. Mga higala, sumala sa akong giingon, ang akong iwali ninyo, Biblia. Nagbasa ko dinhi sa Bible. Wala ko nagbasa sa pagtulunan sa baptis o sa doktrina sa baptis. Nagbasa ko sa Biblia. Kung naamoy Biblia, pwede inyong ablihan. Na ako sa Lucas 16, nagbasa ko karon sa bersikulo 23, didto sa impierno iyang giyahat ang iyang mata, nga naa siya sa kasakit, og iyang nakit-an si Abraham og si Lazaro nga tuwa sa iyang sabakan. Higala, ang taong makililimos na matay gidala sa sabakan ni Abraham didto sa langit. Ang taong dato na matay tuwa siya sa impierno, paghangad niya, giyahat niya iyang mata, nakit-an niya si Lazaro tuwa sa sabakan ni Abraham. Ang pangutana, kung kita mamatay, mag-uban ka sa dato dito sa impierno, o magkuyog ka itong makililimos tuwa sa sabakan ni Abraham. Verse 24, og ang taong dato nagsinggit og miingon, amahan nga Abraham. Ang taong dato tuwa siya sa impierno, misinggit siya, miingon siya, amahan nga Abraham, ipadala si Lazaro, kaluy ako, ipadala si Lazaro, ituslob ang iyang tudlo sa tubig, og ipatulo sa akong di aning kalayo. Bisan pag dili ka mutuo og impierno, ang kamatuoran dili mausab, ang impierno magpabilin nga kini kalayo. Kung karon di ka mutuo og impierno, ay kabalaka, inig kamatay nimo, moadto gyud ka dito. Unya moingon dayon ka, tinuod ang impierno, ulahin na ang tanan. Ang Biblia mismo nag-ingon, adunay impierno. Si Kristo mianhi sa kalibutan aron pagtubos nato nga di ta maadtog impierno. Subo pa malandungon, adunay mga tao nga namatay, wala nakaangkon og kaluwasan. Mga tao nga wa magtuog impierno, apan pagkamatay naadto sila sa impierno. Og ilang na-realize, hala, tinuod di ay impierno, nga wa man kumutuo ani sa una. Pero wa na, gisugba na siya dito. Bersikulo 25, og si Abraham miingon, anak, hinumdumi nga sa imong panahon sa didto ka pa sa kalibutan, nagdawat kag mga maayong butang, dato ka, maayo imong pagkaon. Apan si Lazaro, dautan nga mga butang, puno siya sa mga kabahong, gigutom siya, nagtinguha siya makakaon og mumho. Apan karon si Lazaro nga makililimos, gilipay na siya
dito sa langit, dinhi sa langit, ingon ni amahan nga Abraham, og ikaw gisakit dinha sa impierno. Ang langit dapit sa kalipay, ang impierno dapit sa kasakit. Asa gaha ka padulong human sa kamatayon. Never gimension sa Biblia nga ang taong dato pagkamatay, wa siya gisangitan, dito siya sa impierno. Ang taong makililimos dito sa sabakan ni Abraham, ug silang duha opposite. Ang usa nga makililimos gilipay dito sa sabakan ni Abraham, ang taong dato gisakit dito sa impierno. Versikulo 26, og taliwala natong tanan, ingon ni amahan ni Abraham, tuwa siya sa langit, taliwala natong tanan, diha nimo og dinhi namo, taliwala sa impierno ug langit, adunay dakong bungaw, aron nga sila nga gusto mo tabok dili makatabok, ni sila makaanhi kanamo nga naa dinha kaninyo. Ingon sa Biblia, ang gusto mo tabok dili makatabok, ang naa sa langit di makaadtog impierno, og ang tuwa sa impierno dili makaadto sa langit. Ingon sa Biblia, adunay dakong bungaw. Mga higala, inig kamatay nato, it is a matter of time. O ingon sa pulong sa Dios, langit o impierno ra gyud ang atong padulngan. O nya ingon sa Biblia, kung maadto kag impierno, di ka na gyud makatabok. Ingon sa pulong sa Dios, walay makatabok. Ingon sa Biblia. Versikulo 27, og ang taong dato miingon, ingon pa sa taong dato, patay na siya, tuwa na sa impierno, ingon pa niya, I pray thee therefore, Father, ako nagaampo nga na kanimo amahan, that thou wouldest send him to my father's house. Ang taong dato, ingon pa niya, amahan nga Abraham, magampo ko nimo, nga imong ipadala si Lazaro sa balay sa akong papa. Ang taong dato, nga patay na, tuwa na sa impierno, ingon sa Biblia, iyang gibuhat, versikulo 27, nagampo siya, amahan nga Abraham, ipadala si Lazaro sa balay sa akong papa, kay naa pa ko'y 5 kaigsuon. Dinhi sa Biblia, ang patay nga tuwa sa impierno, nagampo siya sa iyang 5 kaigsuon nga buhi pa. Ingon pa niya, amahan nga Abraham, palihog lang, ipadala si Lazaro sa balay sa akong papa, naa pa ko'y 5 kaigsuon, basin maanhi usab sila aning dapit sa kasakit. Mga higala, ang tao nga tuwa sa impierno, nahadlok siya nga ang iyang 5 kaigsuon maadtupod sa impierno. Ingon pa niya, pwede ba amahan nga Abraham, ipabalik nimo si Lazaro, sultihan niya akong 5 kaigsuon, kay basin maanhi usab sila aning dapit sa kasakit. Versikulo 28, ingon sa pulong sa Dios, verse 29 na diay, si Abraham saith unto him, akong bisayon, si Abraham misulti kaniya, they have Moses and the prophets, let them hear them. Naa na dito si Moises o ang mga propeta, tugot itong 5 nimo kaigsuon nga maminaw ni Moises o mga propeta. Karon wala na si Moises, wala na pod ang mga propeta. Apan karon nga gabi ni apa ko musulti ninyo, magpahimangno ninyo na dunay impierno. Tingali dili ka mo tuog impierno. Tingali na yung kaang impierno di man na tinud sa lida ra man na. Tingali nakita nimo sa salida apan ang Biblia nagingon adunay impierno ug ang tao nga taong dato wa mo tuog impierno. Pero sa diyang siya namatay, tuwa siya misugba sa impierno. Ug nagpakiluoy siya ug usa ka tulo ang taong dato pag-abot sa impierno nang limos ug usa ka tulo nga tubig. Mga higala karon nga gabi di pa ulahi ang tanan. Moabot gyud ta. Kung unsa ning gibot nga ni Richard karon, layo nang usa ka gatos ka tuig mosulod ko ta ng lungon. Simba ko lang. Maana man gyud ta, di ba? Pero ang realidad mao gyud na. Ug di gyud ta kabalo kanus ata. Mubiya aning kalibutan na. Og pagbiya nimo ining kalibutan, langit ug impierno ra gyud ang padulngan. Apan karon nga gabi ani ako, musulti kaninyo. Unsaon man nga di ta mapareha sa taong dato
nga tuwa sa impierno padulong. Unsaon man nga kita usab mapareha sa makilimos nga nakasulod dito sa sabakan ni Abraham, nakaadto siya dito sa gingharian sa Dios. Mga higala, adunay simple tulo ka simpleng butang aron makalingkawas ta sa impierno. Ingon sa pulong sa Dios, Roma 3:23, sanglit ang tanan nakasala o nakabsang sa himaya sa Dios. Tungod sa imong sala, tungod sa akong sala, ingon sa Biblia, come short. Kung saan short? Kulang. Come short of the glory of God. Moadto kag SM. Ang imong plite 20 ra. Pila plite sa SM? 30? 25? O 25 ang SM. Nya 20 ra imong plite. Short. Tuwingon nga ay. Silirahit sa kutaman, baklay ko padog SM. Pwede. Pwede. Pwede kayo. Pero ingon sa Biblia, tungod sa imong sala, short ka, di ka kaabot sa langit. Mabaklay gani mong langit. Apan pasalamat ta, na bisan makasasala kita ang Dios naghimog ko maagi. Nga bisan dautan kita, giatagan ta sa Ginoo chance nga makaadto ta sa langit. Sa unsang pamaagi, ingon sa Biblia, libro sa Buhat, Acts 3:19, ingon sa pulong sa Dios, unang pamaagi, busa kag hinulsol kamo. Si Pastor James nga nagwali parehas ra nimo makasasala. Tingali mayingon ka nga balaan kayo na okay nakabarong. Apan ang barong dili makatabang sa atong huna-huna makasasala kita. Sa atong binuhatan makasala kita. Sa atong sinultihan madakinas lang ganita malikas dayon ta makasala kita. Ug ingon sa Biblia tungod sa atong sala impierno ta. Apan pasalamat ta ang Dios naghimong pamaagi. Iya gihatag iyang buktong anak. Aron di ka madtong impierno. Unsa may imong buhaton? Maghinulsol ka sa imong sala. Ug ingon sa pulong sa Dios, ang imong sala iyahang pagapapason. Ang imong sala papaon sa Dios kung maghinulsol ka. Kitang tanan kung muutang ka sa tindahan, kami gapramutang man sad dito sa ubos. Usahay dinhi, okay Sandra, ilista. Kung makabayad ka, cross out. Papa. Sa Dios, susamang pamaagi ingon sa Biblia, kung maghinulsol ka, ang imong sala iyang pagapapasok. Simple kayong requirement. Pastor, kung saan na maghinulsol? Mangayo kang pasaylo o tubangan sa Diyos. Dili sa ako, dili sa tao. 1 John 1:9, kung kita musugid sa atong mga sala ngadto kang Kristo, siya andam o matarong ang pasaylo sa tanan nato, dili pagka makatarong ano. So mangayo ta og pasaylo ngadto sa Dios. Ikaduha, Acts 16:31, the Bible says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Tuo ni Ginoong Hesus Kristo o ikaw maluwas. Mga igsoon, mga higala, ang kaluwasan dili baptis makaluwas ninyo. Ingon sa Biblia, tuo ni Ginoong Hesus Kristo o ikaw maluwas. Kinsa imong tuuhan aron ka maluwas? Dili simbahan. Ingon sa Biblia, si Ginoong Hesus. Si Hesus niingon, ako ang dalan. Juan 14:6, ako ang dalan. Ako ang kamatuoran. Kung ako ang kinabuhi, wala nag-ingon si Jesus nga simbahan ng dalan, simbahan ng kamatuoran, wala sa Biblia. Ingon sa Biblia, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, kung ako ang kinabuhi, walay magkaadto sa amahan, kung dili pinaagi ni Ginoong Kristo. Kinahanglan mo tuo ka sa manluluwas si Ginoong Kristo. Ug kun mo tuo ka kang Jesus, ingon sa Biblia, ikaw maluwas. O katapusan, Revelation 3:20, ingon sa pulong sa Ginoo, tanawa, ako nagatindog sa pultahan o nagapanoktok. Ini nga gabi si Jesus nagatindog sa pultahan o nagtoktok. Kini nga pultahan mo ang imong kasing-kasing. Ingon sa pulong sa Dios, kung ikaw nakadungog sa imong iyang tingog ug mag-aabli ka sa pultahan, ako mosulod nganha kanimo. Ingon ni Jesus, mosulod si Jesus sa imong kasing-kasing kung imuhang dawaton si Ginoong Kristo na imong manluluwas. Mga higala, ni ako dinhi aron pagsulti ninyo sa kamatuoran. Na inig kamatay, langit o impierno ra ang atong padulngan. Mismo ang pulong sa Dios nagingon 1 Peter 3:9 na ang Dios dili gusto nga adunay maadto sa impierno. The Bible says, God is not willing that any should perish. Ang Dios dili gusto nga adunay tao maadto sa impierno.
apan iyang gingon, apan ang tanan makakabot sa paghinulsol. Apan naagoy maadto sa impierno. Nga naman, kaya di man yun siya mo hinulsol. Di man yun siya mo angkon nga nakasala siya. Mulingon din ang tao nga, ang Diyos iyang gitambog ang tao sa impierno. Mulingon din ang tao, ang Diyos iyang gisalikway ang tao. Bakak na, ang Diyos dili mo salikway og tao. Apan, ang tao nga nagsalikway sa Diyos, isalikway sa Biblia. Ingon ni Kristo, siya nga nagasalikway kanako niining kalibutan na isalikway sa akong Amahan dito sa langit. Ang tao dili maimpierno tungod kay gisalikway sa Dios. Ang tao maadtog impierno tungod kay ang tao iyang gisalikway ang Dios. Manghinaot ko ani nga gabi unta di ninyo isalikway ang manluluwas si Kristo ang Ginoo. Apan ninyo siyang dawaton sa inyong kasing-kasing o sa inyong kinabuhi. Daghan kayo salamat sa inyong pagpaminaw karon nga gabi. Usa ka pribilehiyo nga nakawali ko. Ug kon sa inyong panimalay gusto ninyo i-invite akong balikon, wa ni bayad. Libre ni. Ang importante nga among nasulti sa inyo ang maayong balita ni Ginoong Kristo. Dili ni iya sa baptist, kundi nagsubay ta sa pulong sa Dios. Sumadto ta sa pagtapos, mag-aawit kita og usa ka alawiton. When we all get to heaven, dito unya sa langit 5 flats. 5 flats. Ang kaluoy. Verse number 1. Everybody now sing. Ang kaluoy niya o gumang ni Jesus awiton ta. Kayon niya sa kalangitan maiadang kadapit. Dito niya sa langit magkamali pa yung tagayon. Ulman kang Kristo isingil tang pagdaog. Sabang sa pagpanaw na tudagan mga kalisod. Kung matapos na ang panaw, ang kasakit mawala. Dito niya sa langit, umagamay pa yung tagayon. Kuluman kang Kristo, isingit ang pagdaog. Paglumanong sugod niya, o siya nagkaroon ta. Kung makita na si Kristo, may mahulay na kita. Dito niya sa langit, upagkamay pa yung tagayon. Tuyog man kang Kristo, isingit ang pagdaog. Padayon ang pagkabon sa giandang gaganti. Kayang kataong ni Kristo, unya man masundot ta. Dito niya sa langit, kung pagkamali pa yung tagayon. Tuyog man kang Kristo, isingit ang pagdaog. Kung yun, atan sa pagtindog, mag-amputa sa pagtapos ni nga serbisyo. Let's pray. Gamhanan, mahimayaon namo nga mahan. O Dios, kami nagahangyo kanimo niini nga kagabhion sa pulong nga among gisabwag giwali sa katawhan.
I-bless Lord gaunta motuhok sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Amahan, nagaampo kami kanimo Ginoo. Bisan pa sa Bongo family ug sa mga bata nga nahibilin sa mga kabataan ni Richard, Lord, mibiya na siya niini nga kalibutan. Akong pag-ampo o Dios nga mga kabataan amahan nga nahibilin, imo silang tabangan, imo silang giyahan, imuha sila Ginoo pagagabayan matag adlaw. Akong ginapray kanimo Lord, si Japet, si RG, si Justin, o bisan pa Ginoo si Tricia May. Nga kini nga mga bata amahan magtubo nga mahinadlokon nga kanimo. Akong prayer o Dios nga imo silang tabangan matag adlaw. Sa ilang panginabuhi, itagbo ang ilang panginahanglan. Ingon man Ginoo sa ilang mama, Lord, dili lalim ang mabilin nga mag-inusara nga adunay 4 ka anak nga walay bana. Kanang pag-ampo amahan nga sa ihang wife, Ginoo ni Richard, tabangi siya Lord. Kaluy siya amahan. Ingon man Ginoo niini nga family, Tanyula family. Salamat Ginoo nga samtang niya pa si Richard uban nila ilaha kining giatiman. Akong pag-ampo Dios sa mga kabataan, kinsa man Ginoo ang mag-atiman niini nga mga bata, giyahi ug tabangi sila Lord. Itago ilang panginahanglan sa matag adlaw. Amahan, salamat sa imong mga pulong ug salamat sa privilege nga nakawali niini. Panalangini kini o Dios, kining tanan among itugyan kanimo uban sa pagpasalamat diha sa among gamahanan nga manluluwas si Ginoong Jesucristo. Amen. Amen. Maayong gabi sa tanan. Nice. Yung gabi.